Day 3 po sa Katulog ka adlaw. Siyak, okay ra siyak. Luya man siyak. Bagdok man siyak. Na isda mga 20 hon ang isda. Duwatan nyo na video, duwatan. Ha? Wala pa diha, wala ko na po may bayad. Kunya, basin na nato niya. May dunti.
Nakikita nyo ba yan, mga ka-hikers? Isang maliit na dolphin.